Hi guys, mayong udto manghatag-utan guys kay atong isagol sa atong tinula. Natay isda utol sa wanda tong isda ulo ato tong tulahon. Panga sa sarili sa bukid kay nagmawir unya kay ag ingon lagi ko nga agapas ing ko ag sunod na lang ko kay kana nag-edit pa man lagi ta nag-upload na pagka-upload sa akong video napatay gipang kuri-kuri din sa balay. Napatay kitang buhat din sa balay. Grabe ka init guys. Oh. Ito sa mga kuan. Nakoy kamunggay ato. Natong sagulan sa kuan. Gulan nato sa tangkong. Alagbati. Para nang basbut. Sana tulahon lagi. Ang tulahon. Okay, nakahinog ba itong axle o na maumao. Itong axle na maumao nakahinog. Hiyang sa dito sa akong gi-spray kay nag-uyon man. Wa man nakuan. Wala pagbaghanan pag-ayo kay kita rin sa mga ano. Wa mga bata. Say-say raman og si Raymond. Wala na ko naglungag kay naman lagi dagan bahaw. Sayang pud tong bahaw ug di makaon. Wala na ko naglungag. Ano? Ya magkuha pa din tagtanglad para humot atong sinabaw. Abi ka init. Abi ka init guys. Itong tanglad naglabong na. Grabe kainit guys. Nang hili ang mga dahon sa tungutan. Kung sa kainit. Sabihin hinayin na itong pamugay.
Nagtuan pa ni Raymond siyang papa. Napas niya kay si magwata pag to dito ba kay magdahom siya nga makasunod ni. Okay. Na ako man nagitay agbuhaton mis balay di denta bakalakaw dayon. Mahuman mig mawer guys, ag itugbong ra pud na mo ang mawer kay di na to matagnaan ba ka kuanan unya daw. Langkaton to tong payag dito ko kahandad to na mawala unya. Wala bay tao dito matawan na dito kuan. Medyo sa baka, may buhaton na dito na matauhan lang mo na pag magamit sa mawer, tugbong ra dayon. Okay. Agkapuyan ako pag kuan dito guys nga mag kanang pag abot dito maghikay pa ko dito kuan. Maghikay pa ko dito sa paniud to mo nang dinhi na lang maniud to nila Andrea. Magpangas. Hindi ko magpangas. Ngayon itong makapanood to na daan. Yan na sila ni Papa ni Auntie Mercedes sa gawas kay ato sila sa Nuog. Ito sila sa Nuog ugma. Ang karon nailan na lang gibuhat si Mama Rosa kay paingon naman si Mama Rosa din eh. Paingon na si Mama Rosa din naman ang umuwi ilang gitagad. Din na sila nagtagad kaysa dito sila sa terminal magbuhat ang init kay dito. Naman ang pag-himay kanina ko na itong ngayon ang saging. Nanghiloy ang kuan, nanghiloy ang dahon. Gulay. Kung sa kainit, kaya grabing init. Init nga. Marag kuan nga init. Kusog ha, naay hangin kusog. Pero ang hangin gadala sa kainit, bitaw init kayo. Mga dahon ng mga tanom, mga loy-loy.
Ang ato atsal. Ito atsal guys. Berarti kada ko. Berarti kada ko sa itong atsal. Pero yan. Mga itong gulay guys. Itong sabaw. Itong panakot o atsal. Atsal nga lagi no pa. May ayo. Pero ito sa nihugasan. Yung muna itong sagol sa itong tinula guys. Namantay isda gamay. Kaya nagpalit mi sa isda kagahapon. Giputol man. Ang kaputol ray gisudan. Ang kaputol sa ulo mo bili na muna akong sabawon po. Nya mana siya itong lutoon guys. Isda. Tinulang isda. Nya na ay mga gulay. At sa nihugasan atong panglat. Kaya natin ang gulaan. Kaigo-iguan. Ito okay na. Ato sa ning lunod guys. Di si Auntie Mercy diri guys. Si Papa, si Uncle Dandan, abay-abay sila oh. Abay-abay. Abay-abay sila guys oh. Nag-charge ko guys. Nag-inas ko sa Ato sila ginuog kay last vigil naman ugma. unya. Aw karon ugma day ilubong. Na mga to sila nya gitagad nila si Mama Rosa kay to pa man si Mama Rosa sa kuan. Nana sila sa light. Nana sila pilingon ko kami. Aw pa man ka nag-chat. Wala pa. Nya nag-primer pa man ko. Ihulat sa naon ni. Ah, igno sa ni mga huwat sa danang. Baus ra. Dito yung may Ah, dito nga. Ah, igna na lang dito ra ta kita terminal lang. Dito. Og di madala dito na lang ta kita nang. telefon. Dito na lang takita nang. Dito lang telefon. Abay sila guys oh. Abay-abay guys. Ban ka call? Ban ka nila? Magani ko nagubal sa kaladerya. Hindi man kamo man Auntie Mercy uban. Hindi na sa patiguban sa kuha. Agay. Kuha nag-upload ko daan guys. Kaya dito way signal. Walay signal dito, lisod kay signal dito. Kita ka kuan. Kangin sig uploadan na daan ko. Ay gidalan may cellphone. Dala na ko na ko sa takang pinday. Mahimo ta palaman dito sa tabi. Ang palaman man. Noon ka dito pulutan. Dili tagpakabaw sa ila iriya. Mura gid Di ana pag siriri nag-ulit na. Ana din na. Kumana na sila mawer dito guys. Nagbukal na siya guys. Ito nang ilunod atong isda. Dayon ang kuan panakot. Paman siya nga isda guys. Budlisan. Singalan isda. Buglisan.
Lunod na ito itong panakot. Kanya na ito na ilunod itong mga gulay kay malataon niya. Diyan na si Riri giuhaw ilang tubig. Di ka na siya nagwawer dito. Kaya pas na siya ni Mumon. Ya, ato sa hugasan atong alagbate ug tangkong. Patimo sa nato sila guys kay wa pa man ta nakaluto sa sabaw. Guys, mahimo sa mi guys. Ninong toto para itang mapas mo. Kay kana pa ba ipalit nila sa karinderya? Naon ta guys? Na pa may sobra kaniya sa buntag nga kuan og gulay. So, ilagi sa Tumungot yan nga. Ipunan ko sa dyan. Ya, kuan? dagan. Dagan. Barato ra sa lipunan te. Tungkol ta. Aba pa mag-adto sa lipunan nga kay plite. Hindi ko mag-bachelor project. Mahal po pwede ng toto. Ino ni mo nga imo papa. Ipunan lang ta. Ino ni mo imo bata, hindi man pwedeng papa, bata lang. Mana ka na? Ano ba? Biyahe namin. Pwede ba? Pag-load mo lagi ka ba? Marami direct. Banon gani ang kulda. Alanganin man. Ay alanganin. Hmm? Yung isa, saging na mo kaunong tuto. Parit sa luto mo. Kanya na ikaw. Atin lang dito yastian. Luto naman. Madam, kuha na po na mo order. Ito na. Saging kabo. Ingon-ingon yung siya. Ito, pati yan eh. Ito ba karon? Kulo-kulo pa. Ikaw? Papa nagkaon na magsaging. Ngaon ta guys. May dagan. Sige ka to saging mo ko. Alam niyo ba ang ito na dito sa bila? Alam niyo ito na dito. Wala may punan. O ba na luto nila? Sila ang kuraban. Ano sa saging ka lang. Itungan dah. Cuma turbong sa gabi. Magpumasa sila ka ulit. Ay, magpumasa sila ka ulit. Dan pag-ilok sa bawdan. Tatakasan. Kalugaw si Antonio o si Pagkota. Sama. Wala ka na gumagla. Ang parang kung nanyapo na mudaan. Nanyapo na nawa din. Nanyapo sila. Ito sa daw, panalo ko lang tubig. Pero doon sa gabi. Luto na guys. Ano Atong ka, bangon eh. sinabaw. Para natasan. Turbong sa sabaw guys. Kaya tubuhan. Kaon ta guys. Ikan pun sa suka ko. Tuloy, masuk ka ano? Muna ako kaon. Ano Sa ba be? gabi. Pangluto ka ng bunoon nga. Ano yung sabaw? Mas may yung sabaw. Kapag-apas dyan.
Higup ang gaganda para batasan. Higupdan para ma tapas-tapasan ko ka. Hindi ubo masih. Dong Richmond. Salamat sa pag-ito. Halang. Halang din na. Medyo. Muna sa gabi eh. Kalau tengok. Kung kapag may iba sa gabi mo na. Ano yung anak na din? Nasaan ang araw na kami? Hindi ang sama sa gabi eh. Asa ila gabi eh. Baka nila gilungag. Kaya abi dito niya po. Ito bukit. Hmm. Paglawan. Paglawan sila ang bahaw. Ay, nagluto ko dito sila sa Isa-isa nagkaon na. Pag naman niya pagkaon sa bata, kaon po din siya. Kaya klase nila ito eh. Nagtandaw. Alam ko na ya. Ya. Mahilay na eh. Dito. Dito na. Lantan ko. Sa budalan ako kahoy. Bulan na yung sa kahoy. Kalau dia nak kata dia bilang. Pag yung rin ako, ang doy, yung mga kanila, bagay ko rin sa kako ba, sa kanka. Sa ulit na to. Sorry, ito. Minsan itu tak. Pag tumama. Pero, kama aglag siya, ang kategori ay gina siya. Baman doon. Wala ka naman to. Kalau pasal aku dalam nak. Ang kawan siya. Pasal lagi terus sini. Unya na siya. Gilungag sa tanan. Ano na sa tanan? Suman saya udah. Dagan tayo uto, no? Ang talaga ko sa sabaw sa uya, guys. Tulog man singot. Ganda siyo. Barino, gika. Kanang kamong guys, ang isa kalipat. Agot, kuwan pa na daw. Akan ada kung dagko kay nga palwa. Mas kita son bagay ng isa ka palwa bay no sa katulo. Kasi ko na yun. Itu lah lagi tabuk bayi itu. Kamong guys, pak ilo buwagong nga nakasakataw. Ato na sila, guys. Nanay tricab. Nanay tricab sa nagparam sila. Baman mo nagpara sa tricab nga na may motor. Siya may suko. Amping mo sa inyong biyahe. Salamat. Pasig apas rami dito ugma. O nya sa gabi baka ha. Ay, kadi kaya mo magibawasan ko na ah. Dala. Mo adto mo to si ate. Kini yung ginadalon guys. Salamat to. Di siya mo daw. Nasa ikuan. Ari na milin. Sige, amping mo sa inyong biyahe. Itu tadi. Ini di kanto.